Amen. O Ginoong Jesus. Amen. Salamat Ginoo. Amen. Sa imong mga pulong. Nga imong gipaambit sa matag usa ka namo. Amen. Imong pulong nga among nadungog karon. Amen. Muha kini nga pulong maghatag kanamo pagtuo. Amen. O kini nga pulong Ginoo. Amen. Buhi nga maglihok sa among sulod. Amen. Magdala kanamo ngadto sa imong kaluwasan. Amen. Agaimig pagtuo Ginoo sa imong pulong. Amen. Nga motuo nga anha kanimo. Amen. Kay ikaw ang among manluluwas. Amen. Ikaw usab ang among manunubos. Amen. Ikaw usab ang among kinabuhing dayon. Amen. O mo'y imuhang tinguha. Amen. Nang imong kinabuhi ikapaambit sa tanang tao Ginoo. Aron Ginoo mahimo ming bahin sa imong plano. Amen. Bahin sa imong iglesia nga imong pagatukuron. Amen. Nga mao ang imong panimalay. Amen. Salamat usab niining kagabhion. Amen. Ginoo ikaw magamping sa matag usa ka namo. Amen. O bisan pa niini nga panimalay. Amen. Bisan pa sa usa sa mga kaliwat nga may gipapahulay na nimo. Ginoo mahimong unta kining pahimangno nga nihikanamo. Amen. Ginoo nga ang kamatayon walay gipili. No sa edad o panahon Ginoo. Ang kamatayon moabot sama sa usa sa kakawatan. Sama sa imong pagbalik Ginoo. Amen. Sama usab sa kawatan nga wala may mahibalo. Kano sa ikaw mobalik. Amen. Unsang tuiga, unsang bulana, ug unsang adlaw ka moabot Ginoo. Amen. Mao imong tuyo nga matag usa ka namo mangandam. Amen. O Ginoo nga among panahon among gamiton sa pag-alagad kanimo. Amen. Ginoo imo ming likonon ug tagaan og maayong mga panglawas. Amen. Alang nga makapadayon mi sa inadlaw namong buluhaton. Amen. Og makaalagad kami kanimo. Ingon nga among buhi nga Dios. Lord daygon ka niining kagabhion. Amen. Amen, Lord Jesus.